Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kadiyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joyce. Si dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit ba? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Joyce. Salamat. Pila na lang yun kaadlaw nga akong kuwang. Mahuman akong apprentice din sa barko. Miss? Yes, sir. May tuyo ka, sir? No. Nidoon ako nimo kay naghinuktok mo ka din, eh? May gihuna-huna lang ko, sir, uy. Di ay. Naguna-una kasi mong boyfriend? Ha? What, sir, uy? Sa ganito yung name nimo? Joy, sir. Okay. Sige, Joyce, ha? Mag-roving pa ko. Sige, sir. Ay, kagwapo kita, sir, Raid, uy. Ops, mantani mo, ha? Nakakita ko. Nung sa ka diha? Grabe kay ka nakatutok ni Sir Raid, oy. Gwapo kay siya, Bash, no? Gwapo lagi. Nga dili man na ato. Mausab. Ay, ibog-ibog diha, besh. Concentrate ta sa tong pag-apprentice din, he. Kaya pila ka adlaw, balik na sa tag-eskwela. Ha? Uyab? May uyab na ka? Wa pa taon, sir, uy. Aptik sa gada. Tinuod bitaw, sir. Wa pagit ko'y uyab. Kuha pa ni mo? Ba kayo uyab? Strict ang parents, sir. Mau di ay. Bitaw, Joyce. Sakto sad. Concentrate lang yung kasi mo kapag eskwela. Unya na ng uyab-uyab. Kun, ulampos na ka. Uy! Nagtiksanay sila sa iyang uyab. Sir, ikaw man ko di ay na. Nagtiksanay mo si mong boyfriend, no? Pag sure, diha, sir, uy. Wa magani signal. Abi na kong nagtikste kasi mo uyab. Kinsagot tayo akong textan, sir, nga umang ko'y uyab. Promise? Wa kayo uyab? Promise, sir. Wa, gyud. Sige. Wa man ka ha. Ay, salamat. May signal na, gyud. Magka-Facebook na gid ko. Husto. Akong i-search siya si Sir Raid P. Unya, ako din siya i-add. Ay, salamat. Iyo kong gi-accept. Ay, oh my God. Iyo pa yung kilike ang ako mga post. Ay, kagwapo gid niya, oy. Dali aras adlaw, oy. Mahuman naman yung among pag-apprentice ron. Uy, hala, si Sir Raid. Good morning, sir. Good morning, Joe. Manaog na mo ron? Yes, sir. Sige. Ingat. Thank you, sir. Ikaw po, sir. Ingat sa inyong biyahe. Adlaw-adlaw. Salamat. Naunsa man ko, eh. Duha na kasi man, sugad ka na naog ko sa kisakyan ng mga barko. Pero, nagsige naman hinuon ko kuna-una ni Raid. Naunsa man ko. Nabuang na kaday? Ayaw ko nga naabas. Sakita sabi mo manulti, uy. Usab day tawag ni mo anak, be. Nga na magsige makaghandom atong staff sa barko nga atong gi-apprenticean. Nga sure magyug ko nga wa to magunahuna nimo. Besh. Hoy, besh. Concentrate tag-eskwela, no?
aron makakita tagma yung ugma. Kumusta na ka si Raid, no? Husto. Mag-online ko, Bi. Akong tanaan ko nag-online ba siya? Buwa man siya mag-online, uy. Ay, suwayan ako. Mo-message lang ko niya. Mangumusta ko. Hala no? Ni-message ka niya? Unya wa mag-online? Nga nung manggudi ay ba? Kung mag-online siya, ira man tumabasa. Bala ka, uy. Sikig pa ka po ang anong lalaki nga. Layo kayo niya. Ay, ambot ba, besh, uy? Gimingaw man ko di Raid, besh, uy. Hala no? Besh, ay kalimot no? Walang naging kayo. Ay, naunsa man ko, uy. Ay, si Raid naman lang ni Perming na sa kuna-una. Mao ka ning kitawag nila og gugma. Ay, Raid, please, pag-online na, pe. Maluoy ka na ako. Pag-online na, please. Anya, day, kumusta man imong Raed? Wag yun, day, uy. Wag yun siya mag-online. Na, kalimti na to si Raed, day, uy. Wala. Si Raed, nag-online na. Nag-message din ako. Akong basawan. Okay lang ko. Pasensya na dugay ko reply. Kay dugay ko naka-online. Kay nagupa ang akong cellphone. Bag-ura ko nakapalit. Ako sing replyan. Unya, lipay na ka nga nag-chat-chat na mo. Siyempre, best, no? Ambot ba, oy? Sobrang kalipay nga kung gibati nga nag-chat-chat namin ni Raed. Wala. Uwan sa maning message ni Raed na ko. Pagtarong cute og eskwela, ha? Kay sa imong graduation mo, anak ko. Amping pirmi. Yes! Yes! Mari sila i-graduate na ako. Oh, Raed, magtarong yung eskwela, promise. Kinahanglan na gyud kang mo-move on, Besh. Jane, Tanawa, ha? Ingon ka mo ari si Raed sa mong graduation. Pero may Raed bang napakita? Wa! Maugyod, day. Gikalimta na kaadto, uy. Mulang? Unsa tong giingon nimo? Wala siya chat-chat nimo? oh, besh. Ayaw na paghandom ato niya, uy. Ay, ned ay maayo ay. Nakoy amigo, akong ipailaila nimo. Aron dili na ka maghandom atong Raed. May pa, pangitain naglaking atong amiga day, aron malingaw na. Joshua, ako na yung amiga, si Joyce. Hi, Joyce. Hello. Kagwapo niya. I love you, Joyce. Joshua. Ay, sabda nga. Preskur kay ko. Ay, tinood. Bisag mag-ulan talaga ila. Malahin akong pagbati ni mo. Joyce, hatag lang ko higayon nga mahalon ka. Joshua. Sugtay na lang si Joshua, day, uy. Day. Hibaw ka, day, no? Swerte kaayo ka. Nagpanguyaban ka ni Joshua. Kaya kan kayo nakagusto ng Joshua, uy. Ayun na nagpaanto sa ang tao, uy. Salamat, Joyce. Ngayon ko gisugot. Buotan ka, Josh. Ug nakita sab nako nga tinud-an na yang imong tinguha nako. Maong angay lang sab tingali nga sugton ti ka. Salamat yung kay Joyce. Magkalaom ka. Ambingan ko ato relasyon. Hala, uy! Kagwapo mo din mong uyab, Besh. Ikaw, gid Jane. Bitaw! Uy, Josh, ang pingin taon ni nga akong amiga, ha? Kay buuta na ba ang taon ni? Ayaw, gid ang taon ni pasakit, eh. Ay, magkabala ka, Jane. Pinangga kinan ako. Kay mga nimbayan na akong kipangandoy nga ako'y kauban sa tibuok ko kinabuhi.
Daon sa man ko eh. Usa na kapuan sa kami nagkauyab ni Joshua. Pero, nganong lain man nagipangita sa kong kasing-kasing. Nganong hangtod karon, siraid pa man ang akong gihantong. Unsay buwag? Joshua, I'm sorry. Dili na ko kaya. Unsay? Buotan ka. Gwapo. Naani mo gipangita sa kababae. Pero, wa ko'y gugman mo. Joyce. Gisugot na lang ka kay gusto ko makalibot sa lalaki nga akong gimahal. Pero hangtod ron, siya pang niya sa kong huna-huna o kasing-kasing. Maong sorry makibuwag ko ni mo. Sakit ka mong gibuhat ako, Joyce. Pasaylo ako, Joshua. Dili ko gusto nga mapapretend nga mahal ti ka. Pero ang tinuod bisag kamay wa ko'y gugman mo. Kinuo ko. Mausap ta ko. Pangita na naglaing babae nga imong bahalon. Ayaw lang ko. Tungod kay wa ko'y gugman mo. Sige. Kung may imong gusto, huwag ko mahimo. Sige. Pag-ayo-ayo sa imong kinabuhi. Joshua, I'm sorry. Dili ko tuyo ka pasagatan ka. Pero dili ikaw nga akong gimahan. Buang ko. Tanga ko. Minugagtod ka rin sirain pa man ang lias ako kasing-kasing. Gano man. Hangtod karon, siraid gihapon ang akong gimahal. Ug nangandoy ko nga usa ka adlaw ni ana, magpakita siya nako. Kanimo Joshua, kung namati ka man karon, sorry sa akong gibuhat nimo. Tinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan so sa ka-aw. Lipay ba kay ko gahapon. Usa mo to karon nga nakita kita sa personal. Unya, imo lang ko kubidyahan nga. Tungod kay maunay tinuod. Wa gid ko makakupot og cellphone kagahapon. Ang akong manghod mo ay nagunit sa akong cellphone. Nilakaw ko kagahapon og nahibili ng akong cellphone. Kung mao ka na. Si Karen ang nagtubag-tubag nimo sa text. Dili to ako. Ang ako to manghod. Di kalingawan ka. Pag uli na ko sa bahay kagahapon, nagsigi ko likod sa akong cellphone. Abi na akong nag-games ra. Nang hilabot ko ay sa akong mga messages. Makita ng ganing babayahan ng akong buhaton. Kasabot ka ba ng feeling gani nga mabaho ka? Oh. Nag-expect ko nga kita na. Lisa, maluwi ka na ako. Ayaw lang magwiya. Maluwi taon ka. At ulit pa dahil nga uyab ta. Maluwi taon ka. Pasalig ko ni mo. Dili kay kapasakitan. Ihatag ko ni mo tanang pagmahal o pagpangga. Ayaw lang tato bakwiya. Maluwi ka. Agay-atay, sakita! Uy, namusi man ka! Ipahamak ko ni mo ha? Nagbuot-buot kag reply sa mga text ni Eric nako. Eh mo pa kunuhay siyang gisugot? Ang angbi! Kanahan mo ko Kuya Eric para nimo. Buotan man. Hindi lang kaayo maayog dagway si Kuya Eric, pero dili mo gud basahan ang dagway sa tao. Ang batasan man, di ba? Hello? Duro kag korek ka. Di pahamag ko ni mo. Perting hilak ni Eric nga akong gisultihan nga ikaw mo iyang gika-text. O dili tinuod nga ako mo inisugot niya sa text. Nihilak siya, ti? Mulang? Og saan ni tanan? Nakasa kang Eric. Og mas labaw kang nakasa nako tungod kay imo ko gipahamak. Nagkauyab di oras tungod mo kabuang. Kinaluoy na lang ginang ako nga wala ko mabakwi. Kay pwerte namang hilak.
Si kinsa may text, ati? Si Kaya Eric? Hi. Abi na kung di ka naman to nga ha. Grabe ka. Maduhan ako ka oras pinaabot nimo. Ay, sorry, good friend, ha? Nawa, jud sa akong una-una nga may sabot man dahil ta karon. Maayo kay ni-order ka na lang ang pagkaon. May kauban ka? Oh, yes. Akong BFF sa province. Si Carlo. Nana siya ay. Hi! Sige na ba ang imong gingon nga amigo? Likod ba? Liz, siya si Carlo. Akong giingon ni mong BFF na ako. Carlo, ang akong friend din sa city, si Lisa. Single. Single sa trabaho? Pariso din Maupit daw. Nag-blind date mo ito ha. Kaya gusto kong makasinapot sad mo, Carlo, Lisa. Salamat sa inyong paghatod, ha? No worries. Mayroon niya amo kon hatod. Nakatultol lagi ko sa inyo. Di na ako maglisod sa pagpamisita. Sige, malaul ko, ha? Ug salamat sa inyong paghatod. Amping ha? Salamat. Tagabihan lagi ka. Ay! Eric! Usa ba? Mangalit mo lang ka, uy. Yawan ako ni mo, eh. Abi ko bagsikin sa kalit mo ni Biko. Sorry. Napaguyawan di ka. Nagabihan ka. Kaginihan ko nagpaabot ni mo. Sige og text ni mo niya. Huwag ka reply, bisag kausan lang. Tabang ko! Makasaligan! Ang tama mangon! Masama ka niya ito mo! Kinuha ko. Ayaw itugot mo. May nautang mahitabo ni Mama. Ada pala ba si mong kaguol? Niya na sa ospital si mama ni mo. Gati man na siya sa mga doktor. Ako na ang manghod si Karen. Siya rabi ato usa sa bahay. Kaya ako to siya gibilin. Kung sa may gusto ni mo nga akong buhaton. Mahimo bang mo ato kauna sa amo? Siya rabi atong usa to sa bahay. O gabi na baya kayo. Labing siguro nahadlok na to. Hadlokan na ba kaayo to? Sige. Ako kaon sa bahay si Linlin. Ako banghod. Ako siya na doon sa inyo. Aron ikaw pa niya sa bahay. Unya ikaw din eh. Okay ra ko. Ipalihog lang una ko sa ako manghod, ha? Sige. Kung doon yung problema, panawag din ha. Mabalik ako din eh. Sige. Salamat, ha? Ay, pasalamat. Kalipay ko magkatabang ni mo. Love you. Ato na ko. Buutan kaayo si Eric. Maayo na lang gani nga naas siya sa dihang giatake na si Mama. Kung may nakatabang na mo sa pagdaan ni Mama din sa ospital. Kay kunwa pa, ampot na lang yun. Isam ka ning nag-text? Oh, si Carlo? Nga nang hiya ka? Dali ko ni Anhi pag-reply ni mo. Nga, imong gida ang imong mama din sa ospital. Huwag na lang unta ka mo, ani. No-worried ko ni mo eh. Kumusta ang imong mama? Ikaw, kumusta mo ka? Okay ra ko. Ayok ka bala ka. O nagpaawat pa ko sa doktor nga nag-atima ni Mama. Kuno sa na resulta. Nakasabot ko sa imong gibati. Tuod, tingali gigutom na ka. Tubig. Naginanang kag tubig? Kadit ha? Magpaliton ako. Di ko magdugay. God. Anong niya ba ni siya? Usaon naman lang kung mabalik na si Eric kung mag-abot sila. Usaon naman lang. Si Eric, siya ning nag-text. Dili di ay magpabiyak si Karen. Ug ang iyang manghod kay nahadlo kay gabiin ako no. Ako siyang replyan. Nga dili lang una biyaan ang mga bata. Nga nung gididaan ko di mo, nga muana sa inyo.
Igot na tingali ang imo nahimo. Stable naman si mama. Ug niya na siya sa amo. Dili ko gusto mag-abot mo si Eric. Nga akong uyab. Naibaw na ko sa rason kung ano nagkauyab mo. Napugos ka lang. Ug nasayod ko. Nga bugat sab ko sa imong dugan. I feel it. Carlo, Sa mubong higayon nga nagkaila ta. Nga nagkauban ta. May pagbatik na ko nimo. We're meant to be. managsama mo si Eric, mga buutan. Ug wag mabiya na ako sa panahon nagipit ko. Pero, dili ko makako sa pagpasakit ni Eric. Nasayod ko kunoon sa kunya kalahap. Laban ni mo siya. Oh. Prangkahin na lang siya. Pero wa kay gusto niya. Prangkahin siya. Ug kung mas bugat ko para nimo, kita na lang. Please, Liza. Dili ko sabi ko pasakitan. Dili di ka pasaktan. Please lang, Carlo. Ayaw kong i-confuse. Naluoy ko ni mo. Naluoy sa ko ni Eric. Dili ko gusto makasako ninyo duha. O kung kita mangganit kita gana sa usag-usa, bugtong panahon lang ang nasayod. I'm sorry. Masabay ako buhaton, ma. Nak, naaragid nimo ang pagdesisyon kung kinsakit kanilang duha ang bugat alang nimo. Dili ko gusto nga tuhugon mo silang duha. Dili sad ko gusto nga moabot ang higayon nga magkaabot na gid sila dinhi sa bay. Dili ko gusto og samok. Ma, Kung si Eric. Likayan mo na si Carlo. Ug dili ka na makikita niya. Ug kung si Carlo. Buwagan gid mo si Eric. mas bugat alang ka nako si Carlo. Si Eric usab. Dili sige sa lisod mahalon tungod kay pinanggasab ko kaayo niya. Wagi ko niya pasakti. O kung sa manggay mamahimo kong kapalaran, bugtong Diyos na lang ang nasayod. Dini na lang kukutob, more power sa RNA.